Hi guys, karon tudlon ko ni Papa unsay paglusa yang usa sa mga specialty which is halang-halang pero di lang tani halangon. Kiba mo nga no, di ko ganaghang. Okay, let's go. So karon guys, magdakop tag manok guys. Ano yung lutuon? Magluto ani kay si Ate Enjang. Nagkaansa ka ng moment to speak si Papa diri tapita. Ato na yung lutuon guys. Nakala ka na ate. Nakala ka na. Mura na mga pinalanggang manok ni Papa niya tubo ana, tuta ng lutoon. Of course, kaya pinagam ko sa amahan siya na bahala kong init og tubig, nang limpyo sa manok, kay di makukabalo. Tiring tapita, yan natin ang giwa. Of course, may halap po tagbumpay luya, ahos ug unsa kaning usapos na magsugon na ta. Dapat yun no, basta mag-voice over kay energetic kay kakay. Ako na ne. Alright guys, kung malimaw na siya, atin din siya gulan sa gihiwang manok ni Papa. Tsara, ako siyang gimix. Kalimutan ko sa Bisaya ang word anang mix or stir. Basta gibutin na ako siyang asin, kauman patis, dayon suka. Whoop! Did you na to kalimutan ng bits? Pagmata ako na din siyang gimix, kauman gitabunan, and tara! Agdo na ta na. Kauman, mubalik na punta. Naganda din kong tubig kung akong gisagol sa atong ipanglunod. Charot! Ang bot! Ikaw sure. Si Basta naman, no? Lagi, dire ako pinalanggang manghod na nagsungay ni Mama. Oh, ka-cute! Marag ang ate. Right, like for real. I want your mommy. Diba? English share pod. Kama nabukal na akong giluto ako, dahil siyang gitagag-taste test. Of course, talawon yun tani. O naman, lami ba na or di? Actually, init ra jud. Kaya ko man ang nagluto, of course, lami jud ni siya. Like, I mean, look at that. Okay, ang sarap. Kama man ako dahil siyang gisudog panaksan, cause gigutom na ko. I mean, kami. Why humay ron magmais usata, okay? Palahi pa, palahi. If you ever get a chance to taste the food that I cooked, I'm sure you guys are gonna say, it's a 10 out of 10 because it looks so tasty. Lain po, magtubig minya, lami kayong sudan, mong giparisa na nako siya juice, okay? In my opinion lang to, ha? So, awa, I think, perfect na. Chuya, gakuha pog taas nga baso si Papa, palahi po siya. I mean, it's unfair, but it's okay though. Alright guys, jokes aside, you know what time is it? It's time to eat. Tanawa. Oh, batak na kaayo magkuha sa sudan. Kibaw mo, nga ko kibaw ko. Actually, kibaw mo. Wapa ka mo naglaway nagtanaw ng video, no? Charot! Mga na ta guys, agi mo pagpapas, agi mo pag-agat sa inyo ka-talking stage nga mo yung nga, ni kaon ha, basta mapas maka, ayaw ka, digi mo, endgame ana. Alright, ang paborito dyan na ako aning halang-halang guys, no? Kaya ka nang, di siya hang. Marita guys, thank you so much for watching. Till the next video, bye-bye!